kapuso, special kaayo ang ato ang morning tungod sa special nato nga bisita. Her story of hope and determination towards success, atong pagahisgutan. Sikat siya karon tungod kamay-ong daw niya ang baguhay lang nga na-elect isip Vice Presidente sa Pilipinas nga si Inday Sara Duterte. Atong welcome si Jason Ormo o mas nailhang si Sara Ul. Good morning ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Maayong buntag mga kapuso. This is me, Inday Sara Ol po, all the way from Municipality of Lupon po. I hope it would be okay to talk about it. Amo sab nasayran nga ni Agi sab ka sa Raul o depresyon tungod sa mga pagsulay sa imong kinabuhi. How did you handle or cope with it? So way back 2016, month of Father's Day month, this month, 2016, very tragic jud siya, kanang makatrauma jud siya. Kay Father's Day, syempre Father's Day, kailangan ko mauli to celebrate. I-surprise na ako on that day sa Father's Day. Wala di ko kabalo, nga katong nga gabi gipatay di akong papa. Then pagkabuntag ni mata kog sayo kay syempre naka-silent di akong phone. I received 100 missed calls and text messages. Karon wala di ko kabalo nga ning ato ang naitabo. Gisugat na lang ko sa kong amo. Jason, pag-pray gihag ko siya ngano dayti siya pag-pray lang. Patay na imong papa kay gibaril. Sumao to hasing ka ng lugmok ko na anak. Ngano ning anak. Then, mauto siya, nahitabo to, very tragic jud siya. Abi na ko og mauna to. 1 month after sa pagkawala sa kong papa, ako mama nasa tagom kay while nagbiyahe, na-stroke siya. Anak ba? Yeah. Kana nga kaingon ko nga grabe jud ang trial sa akong life. Nga nakaingon ko nga, wala pa man ko kapahulay. Ko kapahulay nga, tanan na kung mahal sa kong kinabuhi nawala. Tungod anak ma'am na strong ko nga. Na daghan kog realization sa life. All right, very admirable kaayo ang resilience ug syempre ang imuhang giunsa nimo no pag sagubang sa mga pagsulay sa imuhang kinabuhi. Anyway, we also learned sa Raul nga ang unang trabaho nimo kay janitor ug nahimo sab kang senior hairdresser sa usa ka salon. Can you tell us more about it? Naadjud sa stage nga labi na og LGBT ta, naadjud sa stage nga mahulog jud tag prodigal son in the family. Kanang mauli lagbalay kay mag-ilis, mangayo og kwarta kay mulaag, mangayo og kwarta kay mangbisko. Then I realized na dili jud siya maayo, so nag-start ko nang-apply jud kog trabaho. Kay siyempre daghan akong na-met nga mga LGBT. So na-inspire ko nga hala, they are earning monies. Kanang naa sila yung mga racket. So uban-uban, kuyog-kuyog. Karon na-realize na ako nga I need to have a stable job. So nag-apply ko sa salon diri sa Lupon nga high-end. So dira ako nag-start as janitor. Nag-start jud ko from scratch jud. Tiglaba og towel, shampoo, tig trapo sa samin, tig silhig, tig sunod sa agi, tigluto, siya. So, while doing sa ako ang job, as janitor, as cleaner, as salon assistant, na-realize na ako nga dili ko pwede nga diri ra ko kutob. So, gi-challenge na ko akong sarili na dapat kabalo ko mugunit og blower. Kabalo ko mugunit og buhok, kabalo ko mo shampoo og buhok. Tapos maunag to siya step by step, process by process nga kabalo na pug ko mo makeup, ana. So naga-makeup na ko og mga pageants, ana. Nya karon nahitabo nga natagaan na pug kog big break as makeup artist, naga-makeup na kog pageants nya. Then as in and demand ko nga makeup artist diri sa province nga with all the pageants na adjug ko, ba? All right, very inspiring. Lastly, 2010 pa lang nagsugod ang pagtawag sa imuha og sa Raul. Unsa may reaksyon or babati nimo nga kaluk-alay ka ni Mayor Inday?
nag-start yun ni 2012 pero karon nga tuig mao jud ang big break sa kuha labi na sa pagdagan sa ato ang mayor as Vice President of the Republic of the Philippines po. Ang ako alang jung kuan nga mapadayag nga mapasalamaton ko tungod sa usa ka higayon nga kamayong jud mi sa naong ni VP nga ma-feel na ko nga every time nga makita na ko ang mga tao nga nag-idolize kang mayor, nag-love kang VP, usa jud ka dakong katungdanan nga mapasalamaton ko sa tanang nahitabo sa kong kinabuhi karon. Sa Raul, unsa man imuhang mensahe sa ato ang mga kapuso viewers? So, anything you wanna add? My message to you guys nga we need to keep good image to everyone. Kanang kuan ba value sa ilang parents. Daghan taog kanang ika-proud para sa ato ang pagkakita. Kana jung i-maintain lang ang good image bisan pag itamak-tamakan ta, bisan pa og insultuhon ta, naalan jud dapat aton tiil sa yuta lang gihapon. To strive all the challenges, and the best thing is we need to accept the reality of life nga ang kinabuhi sa tao lumalabay lang. Ana lang. Daghang salamat for sharing your time here sa At Home with GMA Regional TV. Keep shining and continue to inspire others. Sa Raul, Amping Kanunay. Thank you so much. God bless you po. So, everyone, mahalin po natin ang Pilipinas! Kini ang At Home with GMA Regional TV.